Hugot na ipatuman ang color coding sa mga tricycle sa Mandawi City kini aron daling mahibaw-an kung aduna bay wa mutuman sa ilang grota. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Kung mabantayan ang mga pampublikong tricycle nga nagsubay sa Mandawi City, kumon ang mga kolor. Taod-taod na kining napatuman nga pamaagi aron daling mabantayan kung dunay misimang sa ilang mga rota. Sama nining blue nga paingon sa barangay Upaw. Ang uban nga mga kolor sama sa puti ug yellow padungsab sa lain nga mga barangay. Orange upaw mapan. So di mo kasubay ug lain na gyud. Kung musubay mo sa lain nga ruta, Dakpuron me. sa meeting sa Tricycle Regulatory Board, usa sa mga nahisgutan ang color coding. Kay duna kunoy uban nga mga tricycle nga nabag-o ang rota, maong wa pa natuman sa tanan ang required nga kolor sa pintal. Matud sa labaw sa team, tugtan sa pagkakaron, bisan parte lang una sa tricycle ang mapintalan sa prescribed color. Apan hayan sa sunod tuig o sa pag-renew sa ilang prangkisa, istriktuho na ang implementasyon sa color coding. Ample time na mag-change sila sa color, pero ang atong gihimo is atubangan lang na kanalang atubangan usa o luyo nga straight line. Wala ka na, pero after sa renewal nila silang franchise, next renewal nila kinahanglan the whole body. Samtang gipahibaw sa team, doon na pa'y daghang tricycle franchise sa Mandawi nga available. Ang uban wala pa makabalik og pamasahero sukad sa pandemya. Nico Sereno, Balitang Bisdak.